Ginamos na rayo kalinte. Mga una ta dugaya pud ani uy. Mads dali na Mads. Dugaya gani maabot atong bisita. Ay, na bisita pre? Na maabot eh. Kisa man bisita, Parinjo? Parinjo ganito. Wala mas Parinjo, nagbiyahe man. Amo gani nag-ingon to sa kuha. Gani nga pabuton do siya bago ta magkaon. Pabuto na to sa Parinjo? Gani ra ko pay dire. Tuwa bitog nang kaan katong pasahero. Okay mga ako nga asawa ko, gani ra gini kakaunon unta. Wala pamahaw na silang kuan ba si Anabilo, ko asawa way pamahaw. Bantay-bantayan ako kay dugaya pud maabot oy. Mas Parinjo de koy. Tawagan to Parinjo to. Sa tawag na to wala man tay mga load ani. Di na telepon dia. Ha? Telepono. Di po no. Oh, pwede mo na. Mao. Ulay wire. Walay wire? Ulay wire. Oo, tagkuan eh. Tauran na to wire. Nga aray tas bukid bay. Tawagat Parinjo. Nahu. Kadungog dugo ito. Dungog to kay nasa kirakir. Woo! Tubag. Tawaga pre, tawaga. Parinjo. Woo! Oy, asa ba ron? May tigog lang eh. Kusga. Woo! Turara man des paring jo. Haman. Uy! Hal. Nay! Ganihara ko laminaw niyo dire. Ganihara ka dia? Ganihara ko dire. Ganihara do siya pre. Mur kita lagi bantayan ni pre ba? Kaganiha dire pag prepare wala ni adto. Oh, ninara man siya tas lubid eh. Ingon niya gani. True. Niya. Parang na dia dire. Si Parinjo kanay? Siya man akong gipaabot kini mara magsugot ako. Murag di man ni maos Parinjo. Parinjo. Eh, ikaw sa nang ulo ba eh? Asyagid pre. Gagit. Ina babarada. Tayo mga una ta dali na. Mga na. Oh. Ina ikaw gipaabot Ina. niya pa. Kadugaya mo kada abot. Ina. Ay gutom na kaya na akong asawa. Ina. O, lingkod siya na Parinjo kay mag-pray muna tayo Parinjo bago ta kumain. Lingkod siya di ha. Ge, latulat sa kadali Parinjo. Sige, nag-abot naman ka. Kay ikaw may magulang. Ako ganiya ra ko dire mga isa ka oras na. Hapit na siguro. O ikaw na pud ani oh. Mo pud ani? Oh. Okay. Pre. Sama. Mga una ta na sige. Unya na tangnaon. Gani na mo ko ipaabot nga bisita. Kanina, kabalo ba? Katong mga tropa na tos basketball eh, mabot motor mo. Mamuntos lang maabot. Gani. Diyan na sila kay warrior na sila dito. Diyan. Parinjo. Hindi dugay. Okay ra ka diha? Okay ra. Ah, sige. Dugay kay maabot ang mga bisita mga idol. Dugay kay mabot Wala lagi pa daw. man sila. Asa naman to sila eh. Pero padulong na diri pre. Patulong na layo manggod kay napa sa Uboso tanawa nyo ng kanang kanang makita nyo nga mga building sa Uboso. Oo. Kana. Ay kay kisa man ang birthday ron pre. Wala ni birthday. Uli birthday? Wala ni birthday. Ah, ato ko na ni siya celebration sa Sunday, Domingo ba no? Saan di ba? Paniud to? So mga idol, pakita na ko mga idol ang sudanon mga idol oh. Karon ni mga idol oh. Muna ipakita na mga idol. Muna among paniud to diri mga idol. Basta adlang Domingo mga idol magtigom-tigom yung may diri sa bukid. Akong asawa mga idol oh. Kaway-kaway po lab. Lami pagigpahiyom akong asawa. Asawa pa rin Edgar. Hello day. Gigutom na ni. Wala sa kabaluan ni gigutom na ni. So mga idol. Salamat kayo mga idol ha. Thank you kayo mga idol. Wala pa gani nangabot atong bisita. Di na tong naton pre. Kaon na to. Gutom na pre. Wala. Nga una to. Umabot tayo sabot gani nga pabuton gisla bago makaon daw. Sige. Sundoon sa ko pre. Kana mas mayo. Sundoon sa ko. Sige. Salamat.